Di laman lang ta masuko pre. Abo di mo di ko musuko nimo pre. Pre, kita ka sa manok pre. Tay pre, ay pag binuang dia pre. Tay, duda ko diri pre dire man to ng padulong. Wa big kuha ning manok nimo ay pagpasumangil dia pre. Kasi may na diri pre ako subayon pre ah. Si subayon pa na nimo dia pre, wa gyud na diyang manok. Ako mangawat. Abi pa lang wa ko'y dagang manok. Taro nga be ako pre ba. Kay sabod nimo pre ay. Di laman lang ta masuko pre. Abo di mo di ko musuko nimo pre. Ang ako lang ba nga pangita raw manok. Basi na di diri pre ba. Ikaw pre. May ate na ni ron. Tay. Dumi mau manok ka pre. Kitaan to niyang manok. Yo. Bungkag yun yung pagkaprean eh. Wa na yung may pare ni. Wa na jud niya ni. Sino jud ni? Ay, di ara akong manok oh. Mao gini akong manok bay. Gini wa gilain no. Mao gini akong manok. Gini akong manok ba? Dilain. Gini. Gini o. Dilain yung manok ka. Gini yung manok ko. Gini. Gini akong manok. Ah, manturon. Tara man akong manok pre o. Atay, dilain pre. Pre, ako lagi ng manok pre. Ay pag di nga na pre, wa ko nagkuha si manok pre, basin pare-parehara na pre ba? Ano sabi ka? Ay pre, amigo kita pre. Gusto gubot pre, kuha ning manok pre, bahala ka dia pre, bahala ka dia. Ako lagi ng manok pre, di. Lus-lus ni mo pre, bantay lang ka pre. Awa na. Pre, wao na kung naon niya manok pre. Bantay lang ako niya, buha ka. Yo, what's up mga kalokohan? Daghang salamat sa paglantaw sa akong video. Ug karon mo na ni ang mga shout out kay G Bihag TV, Charles TV Channel, Cookie Channel, Bal Gabilaw, April Angela Alcantara, Ani Memories Vlog, Mike Lester Siege, Mark Ompud Hermoso, Christine Greeny, an talo kasi move on na. Katong tanan nga gi-shoutout na ako. Adtuwa na yun. Comment silang video ug i-subscribe sila. I'm sure nga palikan yung kay mo ana. Ug ayaw ninyo i-skip ang ilang harang. Kung bago lang kamo sa akong channel, please subscribe and click all notification bell para mas update pa kamo sa mga i-upload na akong mga video. Kita-kita na punta sa sunod video.